Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, amo nasab kamong pagadapiton ining usa ka programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O magapanginaot kami nga nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din may magamit na to sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan sumala lamang sa gitudlo ni Master kanamo pa din sa mga among mga pagtudlo kaninyo. Pero kung doon na may mga basahon o referensya nga gigamit namo sa pagpamatod, dili gigamit kini para supakon ang Biblia. O usbon ako kini ang inyong lagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O kumusta sa tanang magkaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit karon sa inyong pagpatalingog dinhi sa atong gibiyahan radio station, o magpasalamat kami sa mga chapter president o sa mga kaigsunan silang pag-angkon o programa para maialagad kining mga kamatuoran. O sa tanan usab nga mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan atong hiniusang panagtigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Ug alang usab ni atong tanang magkaigsunan nga naa sa pagsabot, dili nato kalimtan ang atong binulan nga paghatag sa paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O ini karon nga tungura sa mga kaigsunan diha sa PBCM compound, kumusta ninyo sa inyong pagsunod sa atong programa? O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Og biniusab si Brother Ronald Canyaban, og ihatag ko usab kamo sa pagpailapa sa kauban pag ebangelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo nini inyong pagpatalingog nini karon nga radio station sa inyong pagpaminaw. Og adunay 24 ka mga radio station ang programa sa pagtulundan sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi Visayas ug Mindanao. O ang among mga padayon nga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod, labi na sa kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika. Ang mga pagpangamusta nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa New York, Blackport, New York. Usab ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos, Graham, din sa Oklahoma, USA. Din usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., ni Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook live from United States of America. Usab patong igsoon dinhi sa San Francisco, Agusan del Sol, mga Verano family. Ingon man igsoon dinhi sa Taguluan, Brother Jerry Edkila. O ingon man ang atong higala usab nga nagapaminaw dinhi San Francisco, Agusan del Sol, Brother Democrito Badino. Dinhi sa Butuan City, Brother Demetrio og Marina Hubay Campado. Ato yung usab nga gitimbay atong igsoon dinhi sa Lipa, Batangas, si Brother GC Salazar at sa kanya may bahay at sa buong pamilya. Og ang tigpaminawan usab nato Reverend dinhi sa Sitio Mandangisyaw, Upper Hasan, Misamis Oriental, ang usa ka presidente sa Farmers Association, si Brother Lemuel Resemilia. Usab ang tigpaminawan sa atong programa dinhi sa Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental, Sister Nini Castañeda. Tanan nga mga kaigsunan nga sulod sa PBCM compound ug atong mga higala usab nga mga salesman nga nagapaminaw o nagasudong sa Facebook, kalakip kamo sa among gipanimbaya usab. Og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie.
Ining higayon na mga kaigsonan o mga mahal lamong tigpaminaw ang atong pagaisgutan sa atong pagtuon karon mao kini atong makita og inyong madungog ang bahin sa tema nga ang mga pagtudlo no ni Master Tomas de Eugenio Sr. Ang mga pagtudlo ni Master Tomas de Eugenio Sr. nahisibo ba sa Biblia? Ngano nga ato kining ginatun-an para adtong wala pay kasayuran. Kay dili kalimot nga mingon ang mga tawo nga wala pa mahibalo nga tsaka ang pamatuod nining mga ministro sa PBCM. Dili baka ang ilang pagpamatuod nini nagkaraw-karaw lang sa Biblia o buot-buot lang nila. Pero unang-una, mayong masayod mo nga ang among gikwaan sa pagtagad sa pagtudlo nga nahisibo ba ang mga pagtudlo ni Master Tomas de Eugenio Sr. nahisibo ba sa Biblia? Karon atong ipangutana kini bang mga pagpamatuod nato nga gikan kang master kay nag-ingon man ta Brad Diber nga mga pagpamatuod nga atong gipwede ang pagtudlo gikan kang master. Gusto ba gyud ni master ipapasibo ba niya sa Biblia ang mga pagpamatuod nato? Oo, Reb, ipapasibo gyud diha sa Biblia. Mismo ang atong basahon mo nagpamatuod niini ato ipla sa screen no. Kining balaod sa misyon. Ang punto lang mo itong pagkakutlo ni Reb dinhi sa pahina 14 balaod numero 9. Oo, nagaingon ini atong pagbasahon. Ato ipla sa screen, okay? Gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow ug eye shade kay supa kini sa kabubuton ni Master. Nadayon atong ipadayon. Ngano nga gidili man kini ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Og kini ang atong susihon ug ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa matinaw mga kaigsunan o mga mahal nga tigpaminaw nga ipasibo di ay gusto ni Master diya sa Biblia sa iyang mga pagtudlo kay ang Biblia daw sandiganan man ni sa pagtuo. Karon busa dili mailimod nga sa mga Seventh-day Adventist, dili nga gikasilagan nato sila. Kung dili, bunga, nga kining pagpamatuod, nga dinhipod sa atong gisibyahan, dinhi nagsibya usab si Mitchell Bendilio, nga giingog pastor, pero sa nadugay na, di man di kuno siya pastor sa iyang pagtug-an-tug-ana sa kahanginan. Evangelist raman kuno siya niya. Dugay na siyang gitawag og pastor, bag-o pa lang siya murag nagtug-an nga dili di siya pastor. Unya kini daw among magtutudlo kay daghan man naman kuno nagsugilon niya. Gitawag niya, gibasa niya sa kuan pero kini masabtan nimo nga hunahuna ni niya murag ipadala lang niya sa laing tao, pero granting nga sa laing tao. Giingon niya nga ang among magtutulo, giadresan nga matupan niya nga kini daw panulayan ni. Matud pastig basa. Unya, ang mga gitudlo kuno kay nag-angkon-angkon man kuno ning among magtutudlo nga siya Espiritu Santo, gisudlan kuno nig bakukang ang ulo nini, ang pagpanabot lugar. Sa ato pa, kung ang among mga pamatuod o gipang tudlo gikan man ni Master, kung kini nasudlan sa bakukang ang mga pagtudlo ni Master sa iyang pagpanabot, kami usab nakutlo na mo ni sa binakukang nga pagsabot. Tanawon na to, kung kining tawhana nga wala sudlig bakukang, kung makita nato ang kasaypanan nini na wa man din ni sudlig bakukang, unsa naka ni og mo'y sudlan sa bakukang. Ato lang pamation ang ilang
negatibo para dinhi sa pagtulod ang PBC Bradron. Okay, atong paminawan ang mga pagbasa sa kauban ni Pastor Bendilio o unsa ba ni di man pastor di ay atong paminawan para atong masayran kung unsa ang mga komento o mga gingong tag opinion sa iyong mga texter. Good PM, Pastor. Namina ko sa mga teksto nga gigamit sa mga ministro sa PBCM nga ipakita daw ang maayong binuhatan. Mateo 5:14 ngadto sa 16. Pero ang ilang Dios Espiritu Santo nga si Tomas muna komento din. Pero ang ilang Dios Espiritu Santo nga si Tomas Eugenio Sr. mao'y ilang giatake kay si Tomas Eugenio Sr. dakong bisyoso binuhatan. Hinabako palahubog og baydor nga maura nay Dios Espiritu Santo nga dakong butakal, bisyoso nga dako og himalikas nga dako. Ang tinuod kana si Tomas Eugenio Sr. yawan-on ang dako maunay panulay nga pagkatawo, unya sa iyang kabaga ug nawong miangkon pa ng panulaya nga siya Dios Espiritu Santo nasudlan og bakukang ang utok ni Tomas Eugenio Sr. Ana delikado nasudlag bakukang. Kay ato kas uban matud pas ang mga sikihon nun mopasulod magbakukang stiyan man. Patay. Nya ang iya utok di ay nasudlag bakukang. Na delikado na. Nya ang iya utok di ay nasudlag bakukang. Na delikado na. Atong Good napamagtian mga mahal lamong tigpaminaw ang atake lugar nga gibasa ni gipabasa ni Bendilio sing kauban diya sa mahong text message. Kaya doon ay texter pero ato naman ang makita nga kung ingon niya na kung tinuod man na nga diligikan niya ng utok ka sa pag paningkamot aron makuha ingon niya na nga maplastar istorya pareha sila pangutok. Unya giingon niya nga nagdala lugar og Espiritu Santo o nag-angkon pa kunog Espiritu Santo walay ulaw daw bradron kay matod pa niya gisudlan kuno ang utok og bakukang ang pagtudlo lugar kibali kay himalikas kuno ni sumala pa siya ang gibasa nya hinabako perti pa gyud kuno nga pagkapalahubuga matod pa niya nya iya pang gipagawas nga gihisgutan niya nga bayidor lugar kibali tungod kay ingon niya na man ang ilang mga pagsulti. Pero, dili ikalimod, nga ang Biblia nagtagna, nga adunay panahon, palabuton, nga ang mga tao mo atubang, mo gula sa ilang baba sa ulay maadlaw, nga adunay mga pagbutang-butang. Atong susihon kung tinuod ba, naba sa Biblia, Brad Ronald, nga moabot sa ulay mga panahon nga ang tao maghisgot og mga pagsultig, mga pagbutang-butang. Naagyod sa Biblia Reb ug ang puriba akong pagabasahon ipabor lang nako sa Biblia sa SDA kung Seventh-day Adventist Church. Kining nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 kama 3 ingon niini ang atong mabasa. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Sa 3, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. Sa ato pa, sa gibilin nga mga sinulat o sulat ni Apostol Pablo nga sabta kini ninyo nga unya sa kaulahiang mga adlaw o panahon, mato pa naa ang malisod lugar niya ng panahon na. O usa nga gisgutan nga ang mga tao niya na gisgutan nga tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis. Sa ato pa daghan ang gisgutan pero ang punto tigbutang-butang. Ang kanang giingon niya nga himalikas kuno ang among magtutulo sa tinuod lang. Mo kanay matang sa pagbutang-butang. Kay kami tanan og mga membro sa PBCM dunay ilang pagpamalikas ibutang ta. Dili si master ang gigikanan niya na tungod kay siya himalikas. Kay kung maopay gigikanan, gidili kanamo ang pagbalikas. Kay sigon sa ato ng dungog o among gipabati pagpadungog kaninyo,
ang mga pagtudlo ni Master Tomas D. Inyo Sr. nahisibo ba sa Biblia? Matod pas nabasa nato sa unahan sa among kaugalingong basahan nga gihatag ni Master sa pagpahigayon niya na nga isandig yun sa mga nakasulat sa Biblia. Kung isandig sa Biblia, di, mabasa ba nga adunay pagdili sa pagpamalikas? Mabasa. Unya, gihatag ba ni Master ang mga pagtulo niya na? Oo. Kaya kung wala ihatag, dili ni makahatag og sitas sa Biblia nga naa ba na? Unsay puriba, bradron, hain ang nakasulat sa Biblia nga gididanta sa pagpamalikas sa pagtudlo ni Master, dili kay siya hilabihan nga pagkahimalikas. Ali Arib, basahon ako sa Jeremias Kapitulo 6, versikulo 28, ingon ini. Silang tanan mga sumusukol nga hilabihan, i-address mga tao nga mga tulibagbag, mga sumusukol ba, nga na naglakaw-lakaw uban ang mga balikas, sila mga tumbaga og puthaw, silang tanan pulos mga mahugaw. Busa kini mga tao nga nasistema sa pagkahimalikas, gingon na Labi na pod nga gibuhat nila ang ilang pagkahimalikas, bradron. Butang ta, gibuhat nila sa mga paglakaw-lakaw, no? nagi-address nga silang tanan pulos mga mahugaw. Muna nga pag-ingon sa texter nga himalikas nasaipan, tumo-tumo ngano tungod kay si Master ang pagpanudlo base sa Biblia, na sa Biblia nga kadtong na naghimog paglakaw-lakaw uban ang mga balikas nga sumusukol nga hilabihan gyud sa mga mahugaw na silang mga klase sa tao. Busa itudlo ni Master nga dili gyud magbuhat sa ingon niya na, bradron. Nya karon. Og nag-ingon pa gid siya nga sa iyang gibasa kay dugay naman na niya, sige balik-balik ba kanunay ra ta nagtubag ana, magpabungol-bungol bitaw. Bindilyo, kung ba pa bunal na sa garote, ang imong bunal gibalik nimo numero 1. Isagang na. O gisagang na namog numero 1 sa imbot nimo ipasabot, musagang mig numero 2, bunal nimo numero 9, musaga nung may og kuan numero 11. Perting iguan na mo niya na. Na kung di ka gusto sa among sagang, no? Kay lubag man na itong pagkasaganga, di kinanglan imong i-repute aron kami mula gapak. Ang problema kay sige siya pamunol atong gisagang pero ang atong bunol wa sag nga. Nakaron. Giingon niya nga palahubog daw atong magtutulo. Atong ipakita, brethren, nga adunay mga bulaton nga gitagna sa Biblia pod nga kung siya Dios o siya nagdala ni anang kamaturana, dunay ipakita nga bulaton, brethren, nga ilang tan-aw mura manig sopak. Mukuha tag ehemplo sa Biblia nga tanang mga kaliwatan gidid-an gyud sa tagna na nga adunay pag inom og bino. Hayan kini nato mabasa sumala sa Biblia, bradron. Okay, niya basahon ako Reverend din sa nakasulat sa Joel Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 2 ang atong pagbasa ingon ini. Og sa Biblia nga 70 Adventist Holy Bible nako pagabasahon gingon ang pulong ni Jehova nga midangat kang Joel, ang anak nga lalaki ni Petsuel. Pamatii kini kamong mga tigulang nga tao o patalinghugi. Tanan kamong mga pumuluyo sa yuta. Nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw? Kun sa mga adlaw sa inyong mga amahan. So dunay pagpahigayon dinhi sa atong nabasa Reverend nga dunay pulong nga midangat kang Joel, kini Joel sa kapropeta nga matud pa anak ni siya ni Petsuel, anak nga lalaki ni Petsuel nga dunay ipapamati ang Dios ngadto address mga tigulang mga tao o kinahanglan pud nga patalinghugan tanan nga mga pumuluyo sa yuta. Kun unsa kini Sa ato okay. Sa ato pa, brethren, ang Dios dunay iyang ipapamati nga ipapatalinghog ang mga tao nini sumala sa instruction niya diya kang Joel. Joel, tinuod ko na Reverend. O kung atong ipadayon kung unsa kini nga instruksyon nga kinahanglan nga ipapamati gikan sa pagpahayag o pagpamulong sa Dios pinagi kang propeta Joel. Unsa daw, brother? Akong pagabasahon Reb ang bersikulo 3 nya ikama na to sa bersikulo 5 sa maura gyapon nga kapitulo 1 sa Joel, 70 Adventist Holy Bible gyapon.
Suginli ninyo ang inyong mga anak mahitungod niini, o ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak. Sa ato pa bretron nga pasuginlan ang mga anak nila o ngadto pa sa laing mga kaliwatan sa ato pa sa sumusunod sa mga henerasyon bretron. Kaapu-apuhan na ni siya gikan sa mga kaliwatan lugar. Niining tungura ang atong Ginoong Kristo wala pa mataw. Tinuod ka na. Naunsa ba ang nakasugilon sa versikulo 5 na nga imong pagabasan bretron? Ato ipadayon gingon, pagmata kamo nga mga palahubog og panghila og pagminatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba. Busa napakatinaw nga ang maong bino moabot na ang panahon nga suginlan ang mga kaliwatan ini gikan sa sinugdan nga gikasultihan ngadto sa mga anak o sa mga kaliwatan pa nga moabot na ang panahon nga ipaghilak sila kay ngano man murag bata ba nga gusto anang duaana pero di nagyod na paliton sa inahan ng dulaana gusto di ay sila mo inom og bino pero kanang giingog matamis nga bino kay para nila ang umiinom ana nindutan sila gikuha na kana sa baba kuhaon na kana sa ato pa dili na mabutang o mainom kanang binuha kung magtuman sila sumala sa nakapayag sa Biblia. Pero sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, ang atong Ginoong Hesukristo nagtuman ba nga dili siya mo inom niining bino sumala sa nakapayag sa Biblia? Nag-inom reb. Atong ipapabor sa kaugalingon nilang Biblia, SDA, kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible, dinhi sa Mateo, Kapitulo 11, versikulo 18, ngadto sa 19, nagaingon ini. Kay si Juan, mianhi, nga wala magkaon ni mag-inom. Ngani, na nag-ingon sila, matud pa sa katong mga kakontra. Kana siya giyawaan, sa 19, ang anak sa tao mianhi nga nagakaon og nagainom. Apan sila na nag-ingon. Matud pa sa mga kakontra ni Ginoong Hesukristo. Tan-awa kana siya usa ka taong ulitan palahubog og higala sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam ginamatarong baya pinaagi sa mga binuhatan niini. So karon matinaw na ang nakasulat sa Biblia mga kahigalaan. Mas si Juan Bautista ang nakatuman. Kay si Juan daw wala magkaon sa iyang paganhi ni mag-inom. Matod pas nakasulat sa Biblia. Ngani on sa ilang gingon tungod sa wala nila'y pagtuo. Kana si Juan giyawaan. Pero kinsa ni inom? Ang anak sa tao si Kristo. Nga nagkaon daw og nag-inom apan unsay giingon sa dili magtotoo. Tanawa kana siya usa ka taong ulitan palahubog. Way kalainan sa texter nga gibasa ni Benilio ug sa una-una ni Benilio nga ang amo ko nung magtutudlo palahubog. Sobra nga pagtumo-tumo. Yeah. Kay nag-inom, palahubog na dayon. Si Kristo kay nag-inuman. Sa mga dili magtotoo, unsa gitawag nila diha kang Kristo? Palahubog. Ang atong i-justify, brethren, nga ang atong magtutulo, ang giinom, nag-inom siya og beer, brethren. Pero para niya, Palahubog na. Para sa iyang texter og niya pod ni Mitchell Bendelio. og bino giinom, brethren, palahubog lang gyapon sa iyang termino, sa ilang termino. Pero niya, tungod sa wala nila pagtuo kang Juan, bisan pa si Juan og dili niinom og iyang gipakita nga wala siya magkaon pero og dili ta mo tuig no giyawaan. Di nagunaman si Juan Bautista kay sa ato Ginoong Jesucristo. Mura ba gikuhaan ba og kuan ba unsay tawag gana og sa doktor pa gikuan ang imong sakit ba ining gi-diagnose ba? Gipauna si Juan, amo day ni ilang gusto. Kay og
og di mo kaon og di pud mo inom sa bino ignon magyawaan beanhian ako na ako'y mukaon ako'y mo inom pero yun siya palahubog ning tawana mo na ang ilang gibuhat nga katarungan diya sa atong Ginoong Kristo di nakita nga si Kristo day sa unang panahon niinom og bino busa makahubog ang among magtutulo di na mo na ilimod pero kanang moingon nga himalikas nagsubra na ang mga pagbutang-butang pero ang buoti pasabot ni Bindilyo para tingali nga muundang ang mga membro. Unya kining mga magawali. Ngano wa man muundang? Nga membro man ni sa PBCM. Nya anong nahibalo man sa pagwali? Ang katong muundang, katong dili may balo sa pagwali. Nga way kangho sa pagpamatuod. Kay kung tinuod na kanang nagtexter nga niundang kay PBCM siya, mo nang giingon nga kuwang kag panabot. Kay wa man granting, wa ka moagi sa pagka-ebanghelista, itudlo ko no, nga ikaw magawali ka. Busa, pildi po nimo ang magawali sa PBC kay sa tanang magawali, ikaw mo'y bright kay ikaw rin ni undak. Muna nga itong ikuan nila Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ron. Nakaron, tungod kay nakakita o amo mang naipabati, tungod lagi kay si Master sa pagtudlo, ipasibo man sa Biblia. Nabasa na. Unsay reputation ni ining wala sudlig bakukang ang ulo kay ang gibakukang og utok ang amo mang magtutudlo. Di kay bakukang man og utok, gipanudlo ni Master ang nasa iyang utok nga binakukang. Ato sosihon unsay iyang rason diyan. Pagka nakita namo nga si Kristo nag-inom day og makahubog nga bino, unsa day iyang rason. Nya atong patalingugan. Matod pa nila mga kaigsuonan nga ang mao kaniadto mamao karon nya kay ang ilang gigamit nga si Kristo gipasamanginlan pod nga palahubog mao na nga nahitabo ko na nahimong katumanan pod nga tinuod gyud nilig-on nga si Tomas Eugenio Sr. sa dihang naingnang palahubog asama sa nahitabo kang Kristo na although igsuon wa goy record nga naagoy nakakita nga si Kristo nitungab og niinom gyud og ilim ng makahubog. Naay mga instances sa Biblia nga giakusaran siya mga palahubog sa mga kaaway katong naghimo siya bino didto sa kasal sa Kana. Although igsuon wa goy record nga naagoy nakakita nga si Kristo nitungab og niinom gyud og ilim ng makahubog. Matod pa nila mga Atong nakita nga wala gyud kuno record sa Biblia nga makita nga si Kristo nakita nga nitungab gyud kuno og bino. Unya matod pa niya mong gamit kuno mig sama sa nahitabo sa panahon kang Kristo og diri daw sa among magtutulo nga among gipadayag nga may katumanan sa Espiritu Santo kay ginganlan man kuno si Kristo og palahubog. Nasab kuno sa panahon kang Master tinud bitaw pero ang iyang giingon wa kunoy nakakita ni Kristo nga nitungab og bino. Nakakita. Unya do na hinong kunoy way record sa Biblia na amang kunoy giakusar kay si Kristo nagbuhat magbino dito man sa kasal sa Kana. Kauban siyang inahan nga gidapit. Mao tong giingnan nga palahubog si Kristo. Giingon nga palahubog si Kristo pero wala gyud kunoy record sa Biblia Nga nakita si Kristo nga nag-inom. nga niinom nga nitungab. Og wa pa makita siya nganong giingnan man si Kristo Bindilyo nga palahubog. Kana ang wa nimo mahibaw pero Pagkahinayag IQ nimo dooy. pero para atong ipakita kung kinsay gisudlag bakukang ang ulo kay kung naman sa atong ulo naman ang atong utok bradon sa ulo. Nya kanang utok mamay nagdalag kaalam. Idi kung gikut-kut na sa bakukang bradon, Adi gid maka-explain og gusto. dili maka-explain gusto si Master. Unya niya bagyabag ang iyang gihatag diri kanato. Di ang atong explanation niya bag pud ni. Nakaron. Dili gid ta magkadimao. Atong pamation og atong ipatakdo sa Biblia kung kinsa gyud ang gisudlag bakukang ang ulo kung wa man day bakukang nga ang imong ulo unsa nagibakukang. Samot. Ato ipakita sa Biblia do na bay tin-aw nga mabasa sa Biblia mismo si Kristo nagpayag nga iyang giangkon nga siya miinom nga mabasa gyud sa Biblia sukhay naman siyang gingon
nga walay record sa Biblia, giakusahan lang daw si Kristo. Wa kuno'y nakakita nga siya miinom og mitungab sa bino. Wa bay record sa Biblia nga klaro sa ato nang nabasa ganina sa unahan, Brad Ronald. Naagid Reb. Ang gibasa sa kaubang ministro ganiha ang Seventh Adventist Bible man. Akong basahon kining dinhi sa nakasulat sa ang pulong sa Dios sa maorag hapon nga sitas sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 ug 19 nagaingon. Sa mausab ni ana ang mga tao niining panahona kay sa pag-abot ni Juan nakita nila nga nagapuasa siya og wala mo inom og bino. Busa nagaingon sila nga may dautan siya nga espiritu. Og ako nga anak sa tao, pag-abot nako nakita nila nga nagakaon og nagainom ako. Busa nagaingon sila nga palakaon ako og palahubog. Nagaingon usab sila nga gihigala ako sa mga maniningil og buwis og sa uban pang makasasala. Apan wala kaday babali kay ang mga tao nga nagasunod sa kabubuton sa Dios nagapamatuod nga husto ang gihimo sa Dios. Matinaw mga mahalamong tigpaminaw. Sa gibasa ni Brad Ronald nga Biblia nga ang pulong sa Dios, sa gibasa sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 ngadto sa 19. Sa 19 klaro nga ningon, og ako nga anak sa tao, pag-abot nako nakita nila nga nagakaon og nagainom ako. Ingon ni Mitchell Bindilio nga wala bako ka nga ang utok o ulo bradon. Ang mahitabo ani imo bitong style Bendilyo. Nahimong baka kung Kristo ng imong mga pamahayag kung ato man ang dawaton nga matud pa nimo. Why nakita, why record nga niinom si Kristo og bino? Nga why na-record nga nitungab. Tungab, nang ano man namulong si Kristo nga nakita nila ako nga niinom, nikaon og niinom, ginganlan ko nilag palahubog. Busa sa atong gibasa sa Biblia bradon. Klaro nga nag-ingon, ako mikaon og miinom. Unya si Kristo nang nagbayag niya na. Unya mingkag walay nakita, walay record. Mo nag-ingon nga buta ka. Wa manggug ka diha sa panahon kang Kristo, pero katong mga taong nas panahon kang Kristo. Nakaron kumusta man ang pagtudlo ni Master nga ang iyang utok, ang iyang ulo gisudlag bakukang, na ikaw kay wa man ka sulig bakukang, nganong nabakukang man ang imong panabot karon? Mo na kuyaw nga giingon namo nga wa pagani sudlig bakukang ang imong ulo, ingon ana ng imong pagpanabot unsa nakag gibakukang na ang imong ulo. Nakaron atong ipadayon na sa nakita nato sa maong tagna mapiot nga isulti na sa mga kaliwatan sa mga anak nga laki og sa sunod ninyo mga kaliwatan. Busa basta Dios di ay walay magbuot niya, wala siya mailalom niya tong mga balaura, di nasupak na. Mas si Juan Bautista ang nakasubay ni ana, Ang nakatuman. Ingon niya na ang gipakita natong ehemplo. Pero sa mga magtotoo, kay di mo tuo, agilan lang yapon si Juan nga giyawaan. Bisan taliwala may tagna nga dili na ipainom ang bino. Wala siya mo buhat pag inom niya to. Nakaron. Pero sa mong tagna bardon, basta katumanan ka, aduna di iyang programahon nga kung kana lay lion, ama matagak gyud ang iyang kaluwasan nga gipangandoy bradron. Kay ngano? Paglili nila og di pun mag-inom si Kristo, tuanan naguna na si Juan, wa mo inom og bino, pero giing nagyawaan. Wa ni kaon gipatabanan pag wa mo kaon, yawa man lang gapon. Pero si Kristo ni kaon, ni inom. Wa gyapon hinungdan si Kristo sa ato pa. Kung di ka magtotoo, ingon niya na gyud ang baton mo sa wala may matingalan ninyo. Nganong yun ana inyong panabot. Ang amo lang obligasyon nga gi-explain lang namo sa matinaw nga gipasibo sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, ato namang susihon nga hain ang puriba bradon nga sa Biblia may tagna na daan wa pa mataw ang atong Ginoong Kristo nga magbuhat siya bulaton nga dili tuuhan sumala sa nakapahig sa Biblia busa nagtuo sila nga si Kristo dili tinud kay palahubog man daw sumala sa atong
basa sa Biblia. Ani Reverend ang nakasulat nga ang Dios maghimo og bulaton nga di gid nituuhan para sa mga dili magtuto muyubit gid sila. Habakuk akong pagabasahon kapitulo 1 bersikulo 5 unya sa Biblia nga SDA Bible nako pagabasahon. Pabor na to. Pabor na to sa ila, ingon kini sa pagpahayag. Tumanaw kamo sa taliwala sa mga nasod, og sudungan ninyo og managkatingala sa dakong kahibulong. Kay ako, nagabuhat sa usa ka dakong buluhaton sa inyong mga adlaw. Patupatag na, gini. Nga dili ninyo katuuhan bisan pa kini ginasugilon kaninyo. Oh. Natin magbuhat siya usa ka dakong mga butang, no? Dakong kahibulungan kay katong pagbuhat niya og bino nga tubig to gihimong bino. Di ba dako tong kahibulungan? Pero matod pa ni Bendilyo, dito daw gikausahan si Kristo nga niinom og bino tungod kay nagbuhat siya bino. Pero why record daw sa Biblia? Nga makita lugar, nakitaan siya nga miinom, mitungam og bino. Si Kristo na ni angkon, pero naglibog pa siya. Taliwala nga si Kristo ni angkon. Maglain gini siya giya. Tanawa. Doon na di kahibulong ang butang nga dili tuhan. Kay nga naman, di ka mahibo nga imbis si Kristo unta, dapat kay siya Dios berdon, kay nakasulat sa Biblia. Di unta siya mo inom, di ba? Masihuan, mao ang wa mo inom. Manay among gingon, basta di ay katumanan, mubuhat siya og murag, inibang bikil sa pananaw bradron sa tao. Unya, himuon niyang gabayan nga, di na siya mutuo. Musab ka na karon. Ingon pod siya nga bayidor. Kay ang iyang pagsabot nga ang argumento gud sa una bradron, di siya uyon nga ang Dios magminyo. Unya ato mang napamatud-an, nigamit siya. Abi man pod niya bradron og na lunot-lunot ng kahimtang bradron kay sa pagpahulay lugar ni Calixta nga iyang gisampit bradron, mo na dito si Arlen na legal lugar nga kasal sa kinini ang balaod, no? Dili kay kapoy naman magsulti-sulti, pero granting nga wala diha niya nang bahina, ha? Karon, kay dili man na mao ang issue sa atong pagpamatod kay ang ilhanan lagi sa Dios. Kung mag-ilatag Dios nga walay asawa, dili asawa. Ang mga pari lagi sa Iglesia Katolika mahimo ng Dios kay nga may ilhanan nga dili day ipapakasawa kay kididaan man sila. Kung ang ilhanan sa Dios nga doon na kay asawa, ay di kita tanan ba doon nga na ay asawa? Lugar na nga Dios. Dios na. Kung pananglitan ang ilanan sa pagka-Dios na ay asawa, mo lugar na si David, si Salomon, si Abraham, si Jacob. Dios na sila. O ang atong mga higalang Islam, Dios na. Tungod kay sa kang ala, gitugot nga basta makahimo sila sa pagbuhi, ilang ihatag nga ang gitugot, upat ra ka asawa. Ay di, ang Dios nagtudlo si Allah nagtudlo sa mga kaigsunang Islam radon sa ilang Holy Quran sa pagkabaydor. Kung mao na, dili nato inganaon ang isyu. Unsay priba nga ang atong mga higalang Islam Deber nga sumala pa sa ilang Quran naa gitugot ni Allah, gikuhaan lang nato ning motibo ato bang ignog mga butakal ni si Allah ang nagtugot nga mabutakal ang mga Islam. Na atong pagapribahan reb kining sa Quran kapitulo 4 surat Al-Nisa, ang mga babay nagaingon niini atong i-plus sa screen. Ug kun ikaw nahadlok nga dili makapahig-angay sa mga ilo nan pagminyo og babay nga maayo alang kanimo, duha og tulo og upat. Apan kung sa gihapon ikaw nahadlok nga kanila dili makapahig-angay nan usada o ang naangkon sa imong tuong kamot, mas labaw pa kining maayo aron ikaw dili makahimog pagpanlupig. Kitaon na to. Kung dili kuno ka makapahiangay sa to pa ang pagbahin-bahin ba nga kinahanglan nga sa usa ka asawa naapod ngadto si ikaduha, ikatulo ngadto si ikaupat. Usa na lang kuno. Kay kasalanan po di ay sa mga Islam
dito kang ala nganong nagbuhat ka niya na unya di man di ka makagahom dili man di nimo mapahiangay. Usa na lang daw pero gitugot nga upat. Oh. Na si ala ato bang ingnon ang mga higalang Islam nga butakal unsay ang rason? Wala man na maghisgot og Dios ba na sila? Naghisgot ang Dios, nanalabaw na. Kay kinsa may magbuot sa Dios og himuon niya. Kay si Kristo bitaw ehemplo. Gidili ang pag-inom sa bino, gikuha na pasuginlan ang kaliwatan, pero nagpailalom ba siya sa balaod niya ng Joel 1, Wala. versikulo 1 nga to sa 2 o 3, kama 5? Wala siya magpailalom niya na. Kay Dios man. Basta Kay Dios Dios, man. di gid mailalom sa kasuguan ng Dios. Na karon, atong ipakita sa Biblia ang katarungan nga si Abram, sa wa pangalig Abraham, ang iyang asawa sa wa pangalig Sarah, si Sarai. Pero unsay gibuhat sa kasaysayan o makita nato sa kasaysayan ni Abram radon nga mao si Abraham. Mao ni ang kasaysayan ni Abraham nga sa una Abraham Reb niya sa Hinesis akong pagabasahon sa kapitulo 16 bersikulo 3 sa 70 Adventist Holy Bible lang ko pagabasahon giingon. Og si Sarai nga asawa ni Abram nagkuha kang Agar nga iyang binatunan nga Ehiptohanon sa tapos ang napulo ka tuig nga pagpuyo ni Abram sa yuta sa Kanaan. Og siya kadto si Agar gipaasawa niya kang Abram nga iyang bana. Sa Biblia, mga mahal nga kaigsunan, mga tigpaminaw, si Sarai nga asawa ni Abram mikuha sa ilang binatunan nga Ehiptohanon nga babae ni si Agar og iyang gipaasawa ngadto kang Abram sumala sa atong nakita sa Biblia. Og karon duha na asawa ni Abram. Sugod na lugar si Abram manis pagkabutakal. Oh, nakaron ha. Do- Unsay? Diyo. Unsay gibuhat ni Abram nga mao si Abraham, Brad Ronald, sumala sa nakasulat sa Biblia. Nagpabilin ba nga duhay iyang asawa? Adili, mikuha pagid siya rib og laing asawa. Og ang puriba atong pagabasahon gyapon diri sa nakasulat sa Henesis kapitulo 25 bersikulo 1 ingon ini atong mabasa og ato i-plus sa screen. Og si Abraham mikuha og laing asawa og ang iyang ngalan mao si Situra. Oh, di sa ato pa nakita nato nga og natawo pa ni si Bendilyo sa kang Abraham ingon nga pagkabutakala gid ani di ay ning kuano ni Abraham. Mao gina. Midugang siya og lain pa nga asawa si Situra sa ato patulo na. Pero sa atong nakita ganina nga ang iyang ngalan si Abram. Pero ngano man nga nahimo mang Abraham ang ngalan ni Abram Brad Deber nga ang iyang asawa si Sarai nahimong Sara unya na iyang asawa nga si Agar og nidugang siya og asawa nga si Situra nganong nahimo nga ngalan niya nga Abram ngadto sa ngalan nga Abraham. Atong pagabasahon rib. Pabor na to sa ilang kaugalingong Biblia, SDA, kung Seventh Adventist Church, Holy Bible, dinhi sa Henesis, Kapitulo 17, versikulo 5, nagaingon ini. Og ang imo ngalan dili na paganganlan nga Abram, kundili si Abraham ang imo ngalan, kay ikaw gibuhat ko nga amahan sa daghanan nga mga nasod. Lantawa og aninawa mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw. Nga taliwala kung atong daot ang atong pagpanglantaw, pagsulti ngadto kang Abraham, ato hulaman ang istorya ni Bendilyo og sa mga texter nga tungod kay nagdaghag asawa si Kuan, kini ni ang Abraham di butakal na. Nganong gihimo man sa Dios nga amahan siya sa daghanang mga nasod, di moingon unta ang Dios, di ay pwede Abraham. Kay mikuha man di ay kas pagkabutakal. Kay nagdugang man kag asawa oy. Kung napanis Bendilyo sa panahon, mo reklamo nini ngadto sa Dios nganong gihimo man nimo nang amahan sa mga Gihimo, nasod. gihimo pa siya nga amahan sa daghanang mga nasod. Lugar ang Dios mo'y utor sa pagdaghag asawa. Depende man na. Pero ang atong topiko, dili di ay ta
unsa na magsulti-sulti og naay tao nga ingon niya na. Kay sa uban na magsulti-sulti ka niya na, masobraan ka. Mapasakaan kag sumbong. Ha? Kung di na magkadimao ang imong sinultihan. Kay iya man ang right. Ha? Kay ang dapat manuhito ana ang ilamang pamilya. Panaglitan. Ang ano nga ikaw, ang dapat manuhito ana ang pamilya sa Islam. Kung pananglitan, magdoble sila asawa mo upat, pananglitan lang. Pero kang ala nga pagbuot na, di sa ato pa. Atong ignon, sa dapit lang sa Islam, granting, di man tamutuo. Pero sila, ilamang Diyos si ala, mauman na ang tawag. Unya sa ato di pud gani nila akseptaron. Na di si ala, may nagtudlo sa dinaotang pamaanggi. Pero ang giingon ni ala, kung di makahimo sila sa pagpahiangay sa ilang pangasawnon, ayaw na pagdoble niya na, usaha na lang. Kay nakasamok hinon yung pagdugang gipaburan man nimong usa. Pero ang atong ehemplo, ato lang gisugalan ni kay, wa makuno ni sudlig bakukang ning ulo, pero ganina sa atong nakuan, wa pa bakukang Ang yama-yama na, wa ko na record sa Biblia nga si Kristo, nakita nga ni inom, si Kristo na nisulti. Pagbasa pod bindilyo, imong kag nakay ang pulong sa Dios nga Biblia. Nakaron. Niining bahina, sa pag-abot na sa nakita nato gihimo nga amahan siya sa daghan ng mga nasod. Aside niya na, bradron, sa Biblia, kinsa pa ang nagdugang og daghan nga mga asawa o may mga asawa. Pero sa atong mabasa sa Biblia, wa gyud ingna sila taliwala nga dunay mga dili motuo. Wa gyud ingna sila nga kini sila mga butakal nga mga tao tungod kay gidaghang asawa. Kinsa pa na-record sa Biblia, bradron? Gawas kang Abraham, si Jacob usab, pero sa di pa nako basahon ang prueba nga si Jacob usab magdaghang asawa, ako sa dungagag prueba nga si Abraham gihimong amahan sa daghanang mga nasod. Pag-abot sa panahon ni Kristo, gipaluap ni apostol nga si Pablo nga si Abraham pod nahimo nga ilang amahan namong tanan ang pagpahayag ni apostol nga si Pablo. Dinis Roma kapitulo 4 akong pagbasahon bersikulo 16 sa 70 Adventist nga Biblia nako pagbasahon giingon. Pamatuod lugar na, bradron, nga sa pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Kristo, wala i-deny ni Apostol Pablo nga amahan gyapon nila si Abraham taliwala nga daghan og asawa. Tinuod ka na. Akong basahon giingon, mao man gani nga ang pasikaranan sa pagkamatarong mao ang pagtuo. Aron ang saad magasukad sa grasya o igapasalig ngadto sa tanang kaliwatan ni Abraham. Dili lamang ngadto ra sa mga magpailalom sa kasuguan, kundi usab ngadto sa mga nagabaton sa kang Abraham nga pagtuo kay siya Atod pa ni Apostol Pablo. adlis ni kang Abraham, mauman ang amahan natong tanan. Nakita nato nga si Apostol Pablo nag-ingon kay siya si Abraham, mauman ang amahan natong tanan. Kung ilad pa si Abraham og binuhatan di ni ingno ni Pablo nga nahimong amahan natong tanan. Pero butakal. Butakal. Wa gyud. Nakita na to nakaron. Katong atong ingon, bradron, may tuod kang Jacob, no? Unsa man? Atong pribahan riberin nga gawas kang Abraham si Jacob usab napoy pagbaton og daghang asawa na ato bang ingnon butakal, baydor. Sa mga magsusupag og di magtotoo lang kana. Sa tinuod lang, bradron, maghilak manggong Domingo og di makabinastos niyo. Ano mo laing rason? Sige lalag, balik-balik ba? Murag plakang guba ba? Kunya ampay kay nila pang basahon ng mga texter nga pabor pud sa ginhawa nila. Pero niya. sa mga nagpatalinghog, bradron, gihilasan ng uban. Atong nakabantay na kiningon sa, unsa man nga gitubag naman, dapat unta, kung di siya uyon sa atong tubag, ang tubag, mo iyang ilikwad ning atong tubag kung di man itinuod. Tinuod ka na. Basahon ko na rin din sa Genesis Kapitulo 30, versikulo 1. Ngadto ni Gis ang atong pagbasa, pero atong ihugna-hugna lang kini sa atong pagpasabot. Gingon kini, Biblia yapon nila, ang SDA Bible na to, pagbasahon, ipabor na to, gingon sa versikulo 1. Og sa pagtanaw ni Raquel, nga siya wala makahatag og mga anak kang Jacob, nasina siya sa iyang igsuon nga babae. Og mingon siya kang Jacob, hatagi ako og mga anak, kay kundili, mamatay ako, og si Jacob nasuko batok kang Raquel, og mingon siya, ilis ba ako sa Dios nga nagtungina gikan kanimo sa bunga sa imong tiyan? So sa itong nabasa din nga si Raquel, wa din ni makabaton og anak, diha kang Jacob, unya nasina siya sa iyang igsuon. At ipadayon sa 3 ug 4.
Og siya miingon, aniya karon ang akong ulipon nga babae nga si Bilha. May ulipon din si Raquel nga babae ngalag Bilha. Ipunan mo sa paghigda siya aron manganak siya sa ibabaw sa akong mga tuhod og ako makabaton usab og mga anak gikan kaniya. Og iyang gihatag kaniya si Bilha nga tukang Jacob nga iyang ulipon aron maasawa og siya Jacob mitipon sa paghigda kaniya. So may asawa na ikaduhan na ni gikan kang Raquel si Bilha. Atong ipadayon sa Singkog City gingon. Og nanamkon si Bilha og nag-anak kang Jacob og usa ka anak nga lalaki og mingon si Raquel. Gihukman ako sa Dios ug ipatalinghugan usab niya ang akong tingog og ako gihatagan og usa ka anak nga lalaki tungod niini gihinganlan ang iyang ngalan si Dan. Og nanamkon pag-usab si Bilha ang ulipon ni Raquel og nag-anak siya sa ikaduha nga anak nga lalaki kang Jacob sa 8 og sa 10 gingon. Og mingon si Raquel sa pagpakiglayog nga hilabihan, nagpakiglayog ako sa akong igsoon nga babae, og nakadaog ako, og hinganlan ang iyang ngalan si Naphtali. Og sa pagtan-aw ni Leah nga mihunong na siya sa pagpanganak, iyang gikuha si Silpa nga iyang ulipon nga babae, og iyang gipa-asawa siya kang Jacob. Ang ulipon ni Leah nga si Silpa, gipa-asawa na pod nga to kang Jacob, og si Silpa nga ulipon ni Leah nag-anak kang Jacob og usa ka anak nga lalaki. Oh, di nakita nato mga kahigalaan nga naupat na ang asawa ni Jacob, daghan buyag pod. O kay gihatag ni Raquel ang iyang ulipon nga si Bilha, unya asawa pod niya si Leah, gihatag pod ni Leah ang iyang ulipon si nga Silpa. mao si Silpa. Di moingon ta si Jacob, ayaw na. Ay na mo paghatag-hatag nako. Nakaron. Taliwala niya ng paghatag, di upat na ang iyang asawa. Nagbinutakal ba si Jacob? Mga mahal mong tigpaminaw. O, mo na ihuna-hunaon ninyo. Nakaron. Kung atong ipadayon, kining Jacob nga ngalan, nagpabilin bang Jacob sumala sa Biblia, Brad Ronald? Wala gini magpabilin nga Jacob Reb, kundili kining Jacob mao kini si Israel. Og ang Gialisdan og Israel, oh. Kana atong klarohon. Og ang puriba, akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Genesis kapitulo 35 bersikulo 10 og ipabor lang gyapon ako sa Biblia sa SDA kung 70 Adventist Bible. Giingon ini nga atong mabasa. Og miingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na pagahinganlan ang imong ngalan nga si Jacob, kundili si Israel na mao ang imong ngalan. Og siya gihinganlan sa iyang ngalan nga Israel. O di nakita nato nga giusab ang ngalan ni Jacob ngadto sa Israel. Giusab ba sa Dios nga usbon nako kay butakal ka, bayidor ka. Ilisdan ko ang imong ngalan nga Israel. Huwag mabasa sa Biblia. Ang ngalan nga Jacob, gihimo nga Israel. Ang ngalan ni Abram, gihimo nga Abraham. Pero mayong matikdan nga kini ang ngalan gihimo nga opisyal nga pangalan sa katawhan sa Diyos kay siya'y nagtukod para siyang katawhan nga Israel. Unsay priba, Brother? O, ato pagabasahon Reb, pabor na to silang kaugaling ng Biblia, SDA, kung 70 Adventist Church Holy Bible sa ikaduhang Samuel, kapitulo 7, bersikulo 10, ikama na to dayon sa 24, nagaingon ni ini. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutang kanila, aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, og dili na mabalhin, ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan, ingon sa sinugdan. Diyon sa 24, og ikaw, nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, ug ikaw Jehovah mahimong ilang Dios. Oh. Di Israel ang ngalan nga gitukod sa Dios para ingalan siyang katawhan. Ang pangutana, opisyal ba nga pangalan kana, Brother, nga mo ihatag sa iyang katawhan? Official Reverend o ang priba dinis unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 Biblia gyapon sa 70 Adventist akong pagabasahon. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob
nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Oh. Mga mahal namong tigpaminaw, nganong gihimo man nga ngalan sa katawhan sa panan kay Jehova ang Israel nga daghan man nag-asawa na si Israel nga mao si Jacob. Mao pay gingalan. Di atong ingnon dili dapat kay butakal kang dako. Mga mahal namong tigpaminaw mo na hunahon na to sa tao gani dili gani magamhan nga ing anaon pagsulti. Wa gani magsulti ang Dios ni ana. Kung ang Dios nga mahimon niya ang tanan unsa lugar? Di man gud ta mutuo. Nania, mukuha tag referensya mahitod kang Bongbong Marcos, no? Nga gibalik-balik ang isyo, pero ingon ni Marcos, Bongbong Marcos ba? Isa, human kumana nga isyo. Gitubag ko naman na, pero di ita magtutuo, o di ta mutuo, sige gitag balik-balik. Ihimplo lang ni. Atong pamation ang katarungan ni Bongbong Marcos nga may dagan sa pagka-presidente. Hanggang ngayon po, may mga nagigiit na dapat humingi daw po ang inyong pamilya ng paumanhin doon sa mga biktima po o sa pamilya ng mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao. Ano po masasabi nyo tungkol dyan? Well, matagal ko nang sinasagot yan. Matagal ko nang sinasagot yan. Tatlong taon ko sinasagot yan. Ako naman sabi ko kung ako meron akong nasaktan o dahil sa aking pagkakamali by action or inaction of mine that somebody was hurt or somebody was nagka-problema dahil I would be happy to apologize. But I cannot apologize for what other people have done. I cannot apologize for somebody else. So, gano'n naman talaga ang aking naging sinasabi. Okay. Unsay tumong namo nini mga mahal namong tigpamanaw sa pagbabati. Gihangyo siya nga di ba ka mangayog pasaylo ang gibot pasabot kay ang iya man kunong amahan ani diktadorya man kuno niya nagpakanaog og marsyalo daghan kunong nga biktima. Ingon niya nga di man ko pwede mangayog pasaylo kay di man ako'y nagbuhat ana. Unya ningon siya nga dugay naman nako nang gitubag. Sa ato pa natinga siya nga hangtod garon siya ang pagpanubag. Ang tao sige di balik-balik. Busa og di ita gusto sa atong tubag mga mahal namong tigpaminaw og di mo tuo. Mo na nga di gyud ang tao mo to magsigilag balik-balik sama aning bendilyo ba? Sige balik-balik bisag nitubag na. Bisag nitubag nami, natubag na. Og di siya gusto sa tubag, mo na nga iyang irepyot. Mo man ang among gingon nga sa kininiang sa 19:26 sa Mateo, mahimo man sa Dios ang tanan. Ang oras na to, no? Na nindot pa istorya mga mahal namong tigpaminaw, pero supisente na kung kini nga katarungan nga ang Dios mahimod ay niya ang tanan. Kinsa may mubabag siya ang buluhaton. Ang katong mubabag, katong dili mo yon. Ang problema lang po, kung kining among gipamatud-an og dili po ni Dios yun. Munang among kang gi-challenge Piminti Bendilio, i-sustain, ayaw tuguti, o ihimo ang mga rason nga sayop mi sa among paggamit sa tagna para sa pagpakatao sa Dios Espiritu Santo. Mo na ibot namong ipalutaw mga mahal namong tigpamin. Tanaw gani ang iyang mga rason. Di ba? Nakita ninyo, sige kabulyaso. Pero ang iyang dili pagtuon namo pirmi man namong matubag. No, di lang niya uyonan. Pero naami ikatubag. Pero ang among pagtubag kung dunay nasudlan og bakukang ang utok, katong giingon namo nga nang tiamoy ng rason siya. Walay record sa Biblia among ibalik. Nga si Kristo ni inom. Kay mao kuno gikuhaan og sistema sa among katarungan nga si Kristo pud kuno sa unang panahon giignag palahubog sa amo pud kuno giignag palahubog mao kunong nigamit mig ang namo kaniadto mauugma tinud bitaw pero iyang girepute kay para gyud nga mahimo ming bakakon pero nakita nato nga si Kristo ni inom og bino si Juan Bautista ra ang wa mo inom pero sa dili mo tuo ni Juan Bautista bisag wa pa siya mo inom giyawaan si Kristo dautan o ingon ni ana gyapon miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo Master Tomas Dinyo Sr. Among gipanginot nga nasabtan ninyo mga kamaturan. Kini yung alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban ng mga Ebanghilista o ministro.
Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod gayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang